Nasakmit sa mga sakop sa PDEA 7 o BGMP ang kapin sa kamilyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas atol sa Greyhound operation sa Cebu City Jail sayo kaganyang buntag. Ano ang report? Dito noong sa kadlawon ang gihimong Greyhound operation din nakuha ang nagkalain-laing kudabando gikan sa mga persons deprived of liberty kun PDL sulod sa male dormitory sa jail facility. Gipasayugdahan kini sa BJMP nga nikigalayon sa PDEA 7 human nakamatikod ang BJMP nga dunay gihimong ilegal nga kalihukan ang pipila ka mga PDL lakip na ang ilegal nga drugas. Atol sa Greyhound, nasakmit usab ang usa ka kalibre 45, cellphones ug ubang butang nga gidili. Ngayon lang tawag assistant sa PDEA para matabangan tas la pag-provide sa mga sa K9 o uban pang mga kinahanglanon para sa pag-search. Mga maoy nagkuan sa transaksyon sa gawas. Kana sila sir, ato na silang i-subject for disciplinary board, then ato na silang i-segregate. Duha ka mga PDL nga wa nganli ang nalambigit sa nasakmit nga mga kontrabando. Matod sa PDEA 7 nga paskaan gyapon nila og kaso ang naasoy mga PDL. Duha ka PDL ang nakuha na to. In fact, nag-prepare na taong kaso against sa duha for violation of possession of illegal drugs. Nagtuo ang mga BJMP official nga gikan sa gawas ug gilabay ang drugas ug gitawag nga bombing nga makalusot ang uban bisan na ay net nga ali. Samtang ang uban gituoan nga gipalusot pinagis pagsagol sa pagkaon nga dili na mabantayan ilabi na nga mga busy ang mga personnel. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.